Ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo sumala sa gisugilo ni Juan. Ang pulong nahimong tao. Sa sinugdan, mao na ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios, ug Dios ang pulong. Ug kini siya sa sinugdan uban sa Dios. 3. Sa ang tanang mga butang nangahimo pinaagi kaniya. Ug niadtong mga nangahimo na walay bisan usa nga nahimo nga dili pinaagi kaniya. Diha 4. Diha kaniya ang kinabuhi, ug ang maong kinabuhi mo ang kahayag alang sa mga tao. 5. Ug ang kahayag nagadan-ag sa taliwala sa kangitngit, ug ang kangitngit wala makabuntog kaniya. 6. Dihay usa ka tawo nga ginganlan si Juan, nga pinadala gikan sa Dios. Siya mianhi sa pagsaksi sa pagpanghimatuod mahitungod sa kahayag, aron ang tanan motuo pinaagi kaniya. 8. Kini siya dili mao ang kahayag, hinunua siya mianhi aron sa pagpanghimatuod mahitungod sa kahayag. 9. Ang matuod nga kahayag nga nagaiwag sa matag usa ka tawo, kini nagsingabot sa kalibutan. 10. Ug siya dinhi nasa kalibutan, ug ang kalibutan nihimo pinaagi kaniya. Ngani ang kalibutan wala makaila kaniya. 11. Siya nahiabot diha sa iyang kaugalingon, ngani ang iyang mga tawo wala modawat kaniya. 12. Apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siyag kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. 13. Kanila nga tao dili gumikan sa dugo, ni sa pagbuot sa unod, ni sa pagbuot sa lalaki, kundili sa Dios. Katorse. Ug ang pulong nahimong tao, ug ipon kanamo, mipuyo siya nga puno sa grasya ug kamatuoran. Ug among nakita ang iyang himaya, ang himaya nga ingon sa pagadawaton sa bugtong anak gikan sa amahan. 5. Si Juan naghimog pagpanghimatuod mahitungod kaniya, ug misinggit nga nag-ingon, mao kini siya ang gisgutan ko sa akong pag-ingon. Siya nga moanhi sunod kanako, gikapahimutang naunahan kanako, kay siya una pa man kanako. Ug gikan sa maong pagkapuno niya, kaming tanan na nagpakadawat grasya tungod sa grasya. 17. Kay ang kasuguan gihatag pinaagi kang Moses, apan ang grasya ug ang kamatuoran miabot pinaagi kang Hesukristo. Wala pagayoy tawo nga nakikita sa Dios ang bugtong anak nga anaa sa sabakan sa amahan, kini siya mao ang nagpaila kaniya. Ang pamatuod ni Juan nga Bautista. 19. Ug mao kini ang gipanghimatuod ni Juan diha nga gipadala kaniya sa mga Hudyo, ang mga saserdote o mga Levita gikan sa Jerusalem aron sa pagpangutana kaniya. Kinsa ka man. 20. Siya mitugan, siya wala maglimod, hinunua mitugan siya nga nanag-ingon, ako dili mao ang Kristo,
21. Ug sila nangutana kaniya, kinsa ka man di ay? Si Elias ka ba? Siya mingon, dili. Ikaw ba ang propeta? Siya mitubag, dili. 22. Unya mingon sila kaniya, kinsa ka man lagi? Tug-ani kami aron adunay among ikatubag sa mga na nagsugo kanamo. Unsa may imong ikasulti bahin sa imong kaugalingon. 23. O siya miingon, ako mao ang tingog sa magasinggit diha sa mga awaaw. Tuliran ninyo ang agian sa Ginoo. Sumala sa giingon ni Isayas nga propeta. 24. Ug kini sila mga sinugo gikan sa mga Fariseyo. 25. Ug sila nangutana kaniya, nan, nganong nagapangbautismo ka man nga dili ka man di ay mao ang Kristo, ni si Elias, ni ang propeta. 26. Ug si Juan mitubag kanila, ako nagapangbautismo sa tubig, apan diha sa taliwala ninyo ana ay magatindog nga wala ninyo hiilhi. 27. Siya nga mao ang maga-anhi sunod kanako sa kangkinsang higot sa sapin, ako dili ganit ako sa paghubad. 28. Kini adto mahitabo sa Betania, tabok sa Jordan, diin si Juan nagpangbautismo. Tanawa ang kordero sa Dios. 29. Ug sa pagkasunod nga adlaw, iya nakita si Jesus nga nagpaingon kaniya, ug siya miingon, tanawa, mao kana ang kordero sa Dios nga magkuha sa sala sa kalibutan. 30. Mao kana siya ang gihisgutan ko sa akong pag-ingon. Sunod kanako umanhi ang usa ka tawo nga gikapahimutang na unahan kanako, kay siya una paman kanako. 31. Ug ako gayud gani wala man masayod kaniya, mao lamang nga mianhi ako nga nagpangbautismo sa tubig aron ikapadayag siya ngadto sa Israel. 31. Og si Juan nagpanghimatuod nga nag-ingon, nakita ko ang espiritu nga mikunsad gikan sa ingon ug sa lampati gikan sa langit, ug kini nagpabilin diha kaniya. 33. Ako gayud wala masayod kaniya, apan siya nga nagsugo kanako sa pagpangbautismo sa tubig miingon kanako, siya ang siya nga imong nakita nga pagakunsaran ug pagapuy-an sa espiritu. Mao kana siya ang pangbautismo diha sa Espiritu Santo. Ug ako nakakita ug ipanghimatuod ko nga kini siya mao ang anak sa Dios. Ang unang mga tinun-an. 35. Ug sa pagkasunod nga adlaw, didto na usab si Juan nagtindog uban sa duha sa iyang mga tinun-an. 36. Ug siya mitan-aw kang Jesus, samtang kini naglakaw ug siya miingon, tanawa, mao kana ang kordero sa Dios. 37. Ug ang duha ka mga tinun-an nakadungog kaniya sa iyang pagsulti niini, ug sila minunot kang Jesus. 38. Ug si Jesus miingon milingi ug iyang nakita sila nga na nagsunod kaniya, ug siya miingon kanila, unsa inyong gipangita? Ug sila miingon kaniya, Rabbi,
nga sa ato pa magtutudlo. Diin ka magpuyo 39 ug siya mingon kanila, umari ka mo ug makita ninyo. Ug sila miadto sa ilang nakita ang iyang gipuy-an ug sila mipabilin uban kaniya ni anang adlaw kay adto may ikanapulo naman ang takna. 40 usa sa nakaduha nga nakadungog sa pagsulti ni Juan ug misunod kang Hesus mao si Andres nga igsuon ni Simon Pedro. 41 ug iyang nakaplagan pag-una ang iyang igsuon nga si Simon ug mingon kaniya, gikahibalag namo ang Misayas nga adto pa nga asa ato pa si Kristo. 42 ug iyang gidala siya ngadto kang Hesus ug si Hesus misud-ong kaniya ug miingon, ikaw di ay si Simon ang anak ni Juan, pagkatawgon ikaw nga Cefas nga sa ato pa Pedro. Ang pagtawag kang Felipe ug kang Nathaniel. 43 ug sa pagkasunod nga adlaw si Jesus buot moadto sa Galilea ug iyang gikahibalag si Felipe ug siya miingon kaniya, sumunod ka kanako. 44 kini 44 kay kini si Felipe taga Betsaida, ang lungsod nila ni Andres ug ni Pedro. O 45 o gikahibalag ni Felipe si Nathaniel ug siya mingon kaniya, among gikahibalag siya nga mahitungod gani kaniya si Moses diha sa Kasugoan ug usab ang mga propeta na nagsulat mahitungod kang Hesus nga Nazaretnon nga anak ni Jose. 46 ug si Nathaniel nangutana kaniya, aduna ba gayoy maayong butang gikan sa Nazaret? Si Felipe mitubag kaniya, umari ka ug tan-awa. 47 ug nakita ni Jesus si Nathaniel nga nagapaingon kaniya ug siya miingon mahitungod kaniya, tanawa, ani ay usa ka tinuod gayud nga Israelinhon, kang kinsa wala ang pagkalimbungan. 48 ug si Nathaniel nangutana kaniya, naunsa ba nga nakaila ka man di ay kanako? Si Jesus mitubag kaniya, sa wala ka pa tawgan ni Felipe samtang nagpasilong ikaw diha sa kahoyng igera, nakita ko ikaw. 49 ug si Nathaniel miingon kaniya, Rabay, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw mao ang hari sa Israel. 50 ug si Jesus mitubag kaniya, mituo ba ikaw tungod lang sa akong pag-ingon kanimo nga nakita ko ikaw nga nagpasilong diha sa kahoyng igera? Makita ra unya nimo ang labi pa kadagkong mga butang kay niini. 51 ug siya miingon pa kaniya, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga makita ra ninyo raunya ninyo ang langit nga maabli ug ang mga manulunda sa Dios nga magakayab ug magakunsad sa ibabaw sa anak sa tao.